Saman dyan, Bin. Tanaw ko yung cellphone na nanawag na masigutin kung saan ay lakaw niya ito nga ng recruit siya. Wala pa na, boss. Ako may tawag siguro kung rin ko yung lakaw. Tawag rin boss. Papatabot, paggamay. Oh, sige, ingna ko ha kay. Ito na, narabay mo sponsor og tao na tron niya. Kaya sige dito nga ito, naglitson na ba to? Ano, boss? Gutom na ba kayo sana? Bye-bye. Saan lang yan? Bye, kini akong posible mo. Ano sila lang dyan ito? Pero pinagita ko ron nga magpa-bungbuang ron. Patay kini ako ron. Bitaw ay men, pareha di tayo. Hindi akong kusog gida, papuli kasuway og patay og tao. Kasi nairoy magumbuang. Dito ba Lord? Pero ato sa nipuson para di ba na? Bitaw ay men. Ana, puso na to na. Ini ay dinaido ka. Kotono. Tawag na ng bus. Atok sa bus. Kaya para di ka pati. Tawag ka ng bus. Nag-unsa ka ron? Huwag kayo magtubag. Bro, yung cellphone? Bro, si Guti lang siguro? Pinsa ka. Guting day. Ay, wala nagka-recruit na ito, Hanay. Master. Master! Oh, saman. Nanawag na si Guting, Master. Oh, mayo no. Ano yung cellphone, Bin? Magkikistorya ko niya. Sige, Master. Bi, ari, kaya akong istorya. Oh, hello. Kutay, saman. Musta man mo pag-record diyan? Naka-record na ka? Oo, boss. Hindi ako yung nakitaan duha ka buhok. Dagko, giglawas, boss. Ay, boss, naglisod na to. Pasuro na to, boss. Oh, mga ba ko gahi? Ay sus, ay kahadlo ko na mas gahi ko. Master ko ko. Nila. Pero isa. Tay, hello. Ato ko may signal. Kuwanti na rin. Oh, para. Oh, mga namin, sawan. Mga namin pa daw. Sige, boss. Pagdalay mo, ha? Ayaw mo pag dugay-dugay. Init na kayo. Ah, sige. Pabot na media, padaw na media. Ya, dan, saman, kuha na tumawag ang padol ito. Ay, sa boss. Oh, saan masan? Tay, glibar ako mo. High-tech mo lang yung cellphone na yan. Dali antenna na eh. Oh, sus. Kung gusto signal, iyo. Kung may signal, okay mong iyon. Oh, Ano kung nangyari ko? Ano dito nga itong malawag ang padol? sige, boss. Ato mo na. Make it. Ang baging gubot na nila ba? Boss! Tara boss, oh? More? Oh, ganda. Nibus na tayo. Gawas yung tinay. Nga, sama, mga tulad na. Sama mo. Uy, gani. Sama, tara. Ha? Oh, cocktail mo. Oh, master! Oh. Nga, musta man ito? Okay lang, master. Ay, doha ka po pito. Oh, tara. Yan, Ton. Tara. Tara. Asam to mga isog ba? Nasa, master eh. Aman. Master eh. Oh. Yeah, master. Master. Hoy! Tama ka mo ito mga isog dragay na? Dili taon mo soy. Kusog yung gingon sa kong bata-bata nga
pusilya. Oh, nya iniingon bagi sila sa amo ako ba sa inga. Dili na ba sa iniingon sila. Mo ba? Oh, Dili ba na tinuod, boss? Oh, mga gahi gina mo niya saman. Ganahan mo musul sa mong grupo. Ano grupo, boss? Kanang bag-o nga grupo na mong gitukod sa barangay Ilihan kanang paro-paro G. Kapati na mo na. Nindot ka. Wala ka, di lang may initial na. May basin, maamong iba. As ay mo kahadlok na man mi. Mga gahi mi. Nagahay mo kami, pod. Oh, ano ang gipangita mo sa mong grupo mga isog kuno saman. Musul na gyud mo. Kani ko mo na mo. Saman. Sabay, wey. Sige. Boss, dili may medalyon, boss. Ano hindi mo man na yun nga gahi mo na mong grupo. Kasi, batin ka sa tanak sa mga mahandok ba? Nya ganahan man ko wari ko ta mong duha. Palidigid mo. Tingnan ko biglawas. Oh, Master ba? dadto ka maglawas. Angay, sakto ka. Nya saman. Oo, mahal mo. Binuang nga inuwa. Boss, boss, maging mo sa mua, boss. Soda lang game sa inyo, boss. kana mong ganahan. Ana! Nga sa mga ipaabot ninyo. What's up, boss? Sakay, mag-inis yung sinila. Oh, pagdali mga to. Balik ha. Sige boss. Sige. Master, na kita yung ma-recruit gid. Ana! Na, saman. Bukir mo ato na. Sige, sakto lawas. Master, wag. Wow. Tanip. Biling taya lagi anis lubot kaya. Tay, namugos mi sila sa ato pasulong tas ng grupo bay. Kini ron. Load din daan akong armas. Aw. Tilaw gini sila unsa gini ato pusil ron. Sige, bay. Tara, bay. Tara. Tara. Boss! Ready na, boss. Aw, maayo ka na balik na sila na atong kanan. Saman. Boss! Recruit dagat! Dagat! Pero ako sa negative yung kita mo ba? Pero basin kat. Sige rin yung mga lumboy. Mama na di ay. Sige boss, namugos mo na kamasok mo sa mong yung Ito, kamu to mga isog diri gay na. So what's up mga kabadlungan sa? So it's time to shout out So shout out din nila ni Marifito Ling, ni Elvira Cuscato, kay Erlinda Sumalinog sa Quadreno sa Tabogon, Cebu Ghost Hunter. So shout out ninyo kang Fidelin niya watching from Lingkuran Bonifacio, kang Risa Kinal, kang John Patrick Villamor, and then kang Tribnil TV o kang Jonel Molinar. So shout out kang Julie Jane Dalagit and kang Jolito Dalagit o kang Romel Ridilosa. So shout out inyo, shout out. O lastly pa sa kuwadeng kauban diya sa sa Malbualo kang Limor Tyzon Parks. So bisitahan lang siya nasa sa poblasyon Malbual. So shout out, salamat. Shout out ko din sa Montisa family di ay. Maura. shout out kay Rejoy. Tama. So mga mga balungon sa don't forget to subscribe, like, share, and pa-on na lang sa notification bell para ma-update mo sa mga bagong videos. So mga to, salamat!